Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Naata sa ikanapulog pito nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan o kining Dominguha atong gipasidunggan ang atong mga grandparents o ang mga elderly. Lingi kung dunay qualified sa imong tupad in na Happy Grandparents Day. Kaya kana sila kasagaran mga tiwasuno naman na mga grandparents. O karon sad mausad ang atong Phil Mission Sunday, ang mga Filipino Missionaries Sunday. Ang atong Filipino Missionaries girepresentahan sa mga MSP or Missionary Society of the Philippines. Iampo nato ang mga misyonero sa tibuok kalibutan, labi na ang atong mga Filipino missionaries nga magmalampuson sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa katawhan. Ang ato sad nga mga leaders sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, iampo nato nga doon na unta sila'y Diyos nun nga mga kinaiya aron muagak sa katawhan o muatiman sa mga nanginahanglan sa Diyos nun nga pag-atiman, dili ning siging away, siging gubat. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo o mipadayon paingon sa Sodoma, apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo o gipangutana, laglagon mo ba gayud ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an katawo nga walay sala didto, laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an katawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag ako kalim-an katawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kapatan katawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra katawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay kapatan katawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga mopadayon ako pagsulti. Pananglit katluan lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako katluan katawo. Miingon si Abraham,
Pasaylua intawon ako, Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit, makakaplag ka lamang kawaan katawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad, kung makakaplag ako kawaan katawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit, aduna lamay napulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kini laglagon kun adunay napulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sadlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Ginoo, sadlaw nga nangayo ako hinabang, pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba, sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gidala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas, apan bisan paniana nagatan-aw siya sa mapaubsanon. Ug ang mapahitason, iyang hilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala, sa kagulanan imo ako nga bantayan. Batok sa kapungot sa akong mga kaaway,
Imong gibakyaw ang imong kamot. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo ka nako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako ginabang, imo ako nga gitubag. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudeo ug busa wala may sakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. Gipapas niya ang tanan tang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa niana kahigayon nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo, ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus maingon kanila, ingna ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan, ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo.
ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug moingon kaniya, bay pabaylua kog 3 ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kun pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog samuka, gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa may imong buhaton. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mo bangon og mohatag kanimo pan. Apan mo bangon na lang siya og mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay og pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga mohatag sa iyang anak og bitin kon siya mangayog isda? O mohatag ba kamo kaniyag tanga kon mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit labaw pang mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Unsa to'y atong tubag sa Salmo? Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Naman ko ko'y nadunggan nga ningon, imo ako nga giluwas. Gitubag. Mao na di kita mangahas pag-ingon answered prayers, unanswered prayers. Wa gyoy pag-ampo nga dili tubagon sa Ginoo. So hunong namo anang pag-ingon unanswered prayers. Labi na gyud mo question pa jud kas Ginoo, Ginoo kadugay na nakog ampo, wa man gyud ka mo tubag. Wa man ko nimo tubaga. Ana. Ang Ginoo basta mangayo kita niya, iya dayon tang tubagon. Pero ang tubag sa Ginoo mga igsoon, at least 3 ka klase in general, na ay yes, na ay no, na asay wait. Oo, dili, o paghuwat. Sa inyong paminaw, ang tubag sa Supreme Court karon sa impeachment, unsa may ilang tubag? Yes, no, or wait. Wa man sa mo maminaw. Na naman sila'y desisyon ang Supreme Court. Gani karon nagkagubot na ang mga lawyers o dili lawyers, labi na gyud ang mga members sa House of Representatives, lower house, hasta gani ang Senado. Naglibog sila unsaon nila pag-react. Kaya ang giingon sa Supreme Court, kining inyong impeachment nga gipadala sa Senado, kanang 4th impeachment, unconstitutional. Kay nakalapas siya sa gitawag og 1 year nga bar, na kon kada tuig
usa ra gyud ka impeachment ang i-file para sa usa ka impeachable official sa gobyerno. Nya kay upat naman kabuok, nya ang fourth man mao'y ilang gi-proceed. Katong first, second, ug third, mao na toy ni violate sa process. Nya ningon sila, paghuwat lamog 1 year. Wait, di ba? I-refile ninyo inig ka February 6, 2026. Wa man sila moingon nga ayaw i-impeach ang kanang Vice President. Pero iagi lang sa process aron mahimong konstitusyonal. Kinsa may maka-interpret sa konstitusyon? Ang Supreme Court. Mag-away tang tanan, mga lawyers, mga legislators, mga executive branch, mag-away tag unsaon paggamit ang balaod, inigtingog sa Supreme Court, mauna na ang balaod. Pero nganong gi-question man ang Supreme Court karon, kay nanggawas na ang atong pagkayawanon. Kanay bang atong yawanong kinaiya nga hasta Ginoo questionon? Questionon maging atong Ginoo, Supreme Court pa? Tanawa. Tanawa ng colors imong buhok. Imong gi-question ang Ginoo, ngano man Lord nga ito man akong buhok, gusto man kog blonde. Ngano man Lord nga ni puti man akong buhok, gusto man jud ko katong itong. Tanawa nang nahitabo sa imong kilay. Gi-question nimong Ginoo, ngano ingon ani man ni Lord, gusto ko kani. Ana. Gi-question ang naong, gipaputi ang naong nga brown. Hasta pagani ang atong genital organ or genital biological constitution, ang female nga biological constitution ilisag male, ang male ilisag female. Gi-question ang Ginoo. Di ba? Hasta sad ang mga asawa, questionon ang Ginoo, nganong nakabana man kung ingon ani Lord, nganong gitagaan man kung imong bana ingon ani. Ang Ginoo, kuwang na lang mo tubag, ako ay naghikap-hikap, ana, ikaw may gasigi, gunit-gunit, ana, tinukangay mo dito sa hagunuyan. Tus kasagingan, nya karon ako imong basulon. Kanang mga inaana ba? So kinahanglan ka maodet ang muila, kinsa ang superior. Mauna sa atong pag-ampo, pag-ingon sa mga tinunan Lord, tudloi mig ampo. Unsa may pag-ampo ngingon Kristo, amahan namo. Kinsa may superior, ang anak o ang amahan? Sa kana pa lang, starting pa lang daan, amahan namo. So kitang nag-ampo, muilatang ang Ginoo atong amahan, superior kay nato. Gibutangan pa yung ingon, maghari kaunta namo. Kinsa may superior, ang hari o ang subject? Tubag, giling niya imong tupad. Ing na, subject ka o hari? Ing na ko no. Ang saman ka, subject ka o hari? Na. Nya, walang nagibutang din kay gospel man ni version man ni San Lucas, ang kumplito-kumplito nga version, tuwa ni San Mateo. Ang sakang San Mateo, pag ingon maghari ka diri, moabot ka na mo imong gingharian, niingon dayon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Hari guna nimo, tumana. Karon nakadungog ko, naay usa ka lawyer nga ni-criticize sa Supreme Court's decision nga one-sided. Nya naghimo din siyang dali-dali og kanang apology letter. Nga naman, rule din as mga lawyers. Kamo mga lawyers ba? Kay bao mo ani, ako di man ko lawyer, canon lawyer ko sa simbahan. O kami sad naasad may role po parehas inyo. Ayaw gyud question na ang Supreme Court, labi nag lawyer ka. Kay ngano man, tangtangan kas imong pagka-lawyer. Kay gikan pagod first year nimo pag-eskwela, nahibaw na ka nga ang decision sa Supreme Court is law itself. Giling nga imong tupad na lawyer ka. Oy, daghan kay magpaka-lawyer. Wao na karon.
Hasta gani ang mga lawyers o dili lawyer, tungod ani atong pagpaka-lawyer, di na ta kamaong mo interpret unsay immediately. Nanay uban maingon, di man go na siya immediately nga karon dayon, kay wa man ay timetable ang immediately. Anya ang forthwith mo inay timetable. Ambot nangaunsa na mo diha. Paglalis mo diha. Pero kamao ang tatang mo ila kinsa may superior. Mo nay gustos Ginoo adto ta mangayo sa superior nato. Pareha ning example niya dire. Ang tao nga way pan, nangayo siya siyang higala nga way pan, ang ana ay pan. Ang iyang gipangayuan ni say no. Pero bisan pag no na ang answer sa iyang silingan, wa gid siya mauaw balik-balik og pangayo. Nagpaubos siya, niantos siya, sigig pangayo, matod pa ni Hesus, mubango na lang ng imong silingan kay gihasulan na nimo. Labaw ng Ginoo. Ang Ginoo di man hasulan nato magsingtag balik-balik og pangayo. Mao bitaw ang iyang gitudlo nato ang kalan-o namo sa matag adlaw. Aron kada adlaw mangayo gitas Ginoo. Na man say uban nato mingon ang kalan-o namo sa matag tuig ihatag kanamo karong adlaw. Ayaw na. Napagani uban ang kalan-o namo sa 10 years ihatag karong adlaw. Kana ding mag-worry ka for 10 years. Unsa kahay ipa-eskwela nako sa akong anak, hala na mabdos na sad ko, di anarbay tulo diri, hala unsaon ako pagpa-eskwela ani. Kanunsa pa man amo eskwela ang imong gimabdos? Siguro mga 7 years, 6 years. Nya tungod sa imong kawori, moingon na lang ka ipa-abort ko na lang ni. Kay di na nako kaya. Mao nang kusog ang abortion karon because of worries. Kay ato manggong tingbo ng atong pangayoon, kita na may nag-project sa future. Dili naman ang Ginoo. Mao na ang gusto sa Ginoo karong adlaw. Mao na karong adlaw palit mog slot karong adlaw. Og naamoy 100 pesos diha palit mog slot karong adlaw. Ay nang paghunahon nag-ugma kay wap ay siguro maugmaan pa mo. Unsaon man ang imong kwarta matod pa ni Hesus nga imong gitigom unya di na day kakaabot ikaugma. Giling imong tupad. Ingna siguro kang maugmaan pa ka. Ingna siguro jud ka maugmaan ka. Ana kay matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Tungod sa atong pagsupak-supak sa Ginoo, yano natong supakon ang proseso sa atong konstitusyon nga maoy naghatag og tinuod nga kalinaw unta og kahusay sa atong nasod. Atong supakon. Supakon nato hastang mga traffic rules and regulations mao na mga bangga na lang in town. Supako nato asa i-parking ang sakyanan. Inigpalit nimong sakyanan naa ginang requirement asa imong parking area. Wa gyud ibutang ang imong parking area anhas karsada nimo ibutang. Nganong daghan man kay nagparking sa karsada. Sige, igpalit nimong sakyanan, inighatag nimo ngadto og picture asa nimo i-parking. Dihas karsada, ma-approve ka. Mga bakakon kay tas tanan. Ngilingi ako no imong tupad. Ing na hay man karon nagparking. Oy, mga buangon kay palit-palit og sakyanan, habul-habulan pa anha sa karsada nga public road ibutang mga wa moy batasan. Mga mapahimuslanon, kwarta sa nasod inyong gipahimuslan. Kinsa may nagsiminto anang daan. Ang buhis natong tanan, ganong ikaramay ni occupy anak. No, buangon ka. Ya daghan ra ba kay mo maglinya diha? Oh na, salamat ninyo ha kamong namalit og slots. Salamat gyud kayo. Pakpakan natong namalit og slots. Mao na ni ang atong update. Ang atong grace maron atong slot no, grace. 700,000 atong gibaligya nga grace. Kay nganong na 700,000 kay naatay 70 million pang utang aning atong kumbento. Nahuman na ginang atong kumbento. Sige na tagamit diha. Pero ako wa pa jud ko kahigda diha. Nya kay ang pari nga mosunod dinhi di man siya mudawat sa 70 million, ang iyang dawaton ang kumbento raman. Sige lang, siya'y mohigda sa kumbento, ako'y magpasan sa 70 million.
Nagpakauwaw na kog maayo ang nagbaligyag slot sa original budget katong 35 million. Nahuman nato ang 35 million. Nya kay daghan man tag add-ons, hala sige, padayon kung magpakauwaw ani ha. Pero salamat sa nitabang nato. Ang atong halin iabot nag 17,640 ka slots. Napay 682,360 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ang kalan-o namo sa matag adlaw sa tisumpay, ihatag ka namo karong adlaw. Ug naa mo dihay 100 pesos, ihatag karong adlaw immediately, dili forthwith, immediately. Nawa ba maningog ay? Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. 84 na ka 70 slot challenge atong nadawat. Ang ato sang Sitio human naman to natog palit tanan, nakahuman na sa tag duha ka balay atong tan-awon sa Makadiyot. Mao ni ang unang balay, ika 52. Mao na ang before, niya ang after, mura nag CR. Di ang pagka-picture ang pagka-picture ba? O niya ang sunod, ika 53, di gidin taon balay nga puyanan. Pero pag after, nindot na siya. So pakpakan na to ang nahimos tong balay. So, 8 na lang kabuok ang atong himuonon, Sitio Niya, salamat sad sa nagsigi og palit na to og nag-support sa atong YouTube. Ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, 258,000 ni atong subscribers. Sige lang gid mo like, share, subscribe nya. Ayaw i-skip ang mga advertisement aron sad maka-income tag gamay nya, daghan sa tag mapaambitan sa tong homily nya. Last June, month of June, nakadawat na ta sa atong share gikan sa YouTube, niabot og 210,000 kapin ang atong nadawat. Pakpakan na to ang YouTube. Magamit ni sa atong atong kaning expenditure sa charitable expenditures. Ako sa ding i-appeal dinhi ang atong effort diha sa atong paghimo anang atong Columbari. Ang Columbari areas karon diha Spikas dadon na sa cooperative ang Sub Filisco, San Vicente Ferrer Service San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative Sub Filisco. Unya kaning ang ato rong sitwasyon, ang building permit o ang pipila ka mga legal documents mao'y gikinahanglan sa DSUD. Most probably masubmit na ni nato ugma or sa Tuesday. Unya once masubmit na, mo inspeksyon na sila diha para sa pagtan-aw sa atong minimum level of development. Mo nang ato na nang gibungkag diha ang atong gate padong didto nya, nagtambak na sa diha, ato nang clearingan, sugod na ta sa atong initial nga paghimo sa construction sa Columbari. Salamat kay ninyong nitabang ani, hapit na kita kahuman. Once maisyuhan na ta og pre-selling, license to sell, ato dayong himuon ang pre-selling activities nato. Pakpakan nato ang ni-support sa atong Columbari. Salamat sa naghago ug maayo ani. Ako ning gipanghisgutan kay mao ni ang atong kalanon sa matag adlaw, makapalambo sa atong kinabuhi. Pero ang requirements ni Kristo, sunda ang superior nato nga mao ang Dios, supreme judge, supreme God. Nya dinhis kalibutan mag-anad-anad ta, mutahod sa ta sa Supreme Court or mutahod tag balaod dinhis yuta. Muna iampo nato ato mga politicians nga kining ila karong sitwasyon nga murag nagkagubot gamay, mo settle unta sa pag-ingon, let us submit to the Supreme Court decision. Manindog ta kamong mga matinumanon, kamong masinupakon, pagbag-o na mo. Mga igsoon, ipadayag nato ang atong pagtuo
Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa naghingapin nga gugma o grasya sa atong Amahan, masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita ug magpanalanginan sa kaalam ug sa paggiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kami. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tao, nga naghago alang sa kalinaw ug sa magpailanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa halawong masabtan sa katawhan, ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog ug pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon, hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton ug nga nagantos, ug sila nga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga nanag-una kanato, makadangat na sa langit nung puloy-anan, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata ang among pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaon nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ngihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos noon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung ato yung ilhon ang Dios nga atong supreme authority or atong amahan og hari. Naataroy tungod kay Field Mission Sunday maron, naatay bisita gikan sa MSP Community Missionary Society of the Philippines aron Tagalog man ni siya para mabigyan tayo ng opportunity na makasuporta sa mission work sa atong simbahan. Brad, take it away. Siya na lang magpakilala kung sino siya. Maayong buntag po sa ating lahat. Ako po si Seminarian Jonas Brocal, kasama ko po ang mga kasapi ng FYM or Filipino Youth with a Mission. Ako po ay seminarista ng Mission Society of the Philippines o ng MSP. So ano nga po ba ang MSP? Ang MSP po ay samahan ng mga Pilipinong paring misyonero na itinatag ng CBCP o ng Catholic Bishops Conference of the Philippines noong 1965. Ang MSP din po ang official missionary arm of the Catholic Church of the Philippines. Kung noon po tayo yung tumatanggap ng mga misyonero, ngayon po, tayo na yung nagpapadala because we are gifted to give. Ngayong linggo po ay pinagdiriwang natin ang Field Mission Sunday. Ito po ay ang linggo na kung saan tayo po ay hinihikayat ng ating simbahan na makilahok sa mga gawaing pangmisyon. So papaano po ba tayo makakatulong sa gawaing pangmisyon ng ating simbahan? Meron po tayong 3 paraan para dyan. Una po ay sa pagdarasal. Naniniwala po kami na ang inyong mga dasal ay nakapagpapalakas ng loob ng ating mga kaparian, lalo't higit ang mga paring nakaranas ng kahirapan sa misyon, pisikal man, mental, spiritual o emosyonal. Kung kayo po ay may asawa, anak, kapamilya, kaibigan o kakilalang OFW at ang mga kapwa po nating Pinoy na nasa ibang bansa, ay ang mga pari po ng MSP ang sa kanila'y gumagabay at naglalayo sa mga tukso. Pangalawa po ay sa pamagitan ng pagtugon sa bokasyon. Napakakunti na lamang po ang pumapasok sa seminaryo. Kaya kung kayo po ay may anak, pamangkin, apo o kakilala na gustong pumasok ng seminaryo, ay huwag po nating hadlangan at tutulan. Bagkus po ay ating suportahan at ipagdasal. At ang panghuli po ay ang pinansyal na tulong. Ang anuman pong tulong na inyong ibibigay ay gagamitin po sa pagpapagamot ng ating kaparian na may sakit at karamdaman. At ito din po ay gagamitin sa pagpapaaral sa ating mga seminarista upang ako at ang mga kapwa ko seminarista ay maging isang ganap na pari sa inaharap. Sa pamagitan po ng ating tulong, tayo pong lahat ay naikibahagi sa misyon ni Jesus. Hindi po ito aming misyon, kundi ating misyon. Sa muli po, MSP, Mission Society of the Philippines, MSP, mula sa puso, MSP. Maraming salamat po. Wow, salamat Brother Jonas. So karon ato na sang himuon ang atong special love offering para nining atong trabaho sa misyon. Hinumduman nato mga igsuon nga kunwa ning mga misyonero wa gid unta tay misa karong adlaw tungod ni bunga ni sa nagmisyon sa kalibutan. Sa atong pakantahon ang choir para niini.
Daghan kayong salamat ninyong nanghatag atong tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Karon atong pasalamatan ang atong mga ni alagad karon, atong PIMAG, atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, parish personnel, ang atong mga IT, atong lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang atong nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Moises o Mrs. Florinda Tamparong and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So sa makausa pa, atong pasalamatan ang nagsigig palit na tog slots. Hinaut unta, dili mo kapuyan og palit ani hangtod mahurot ning atong 682,360 ka slots nga grace. Unya tag 100 pesos rani na ay 70 slot challenge nga tag 7,000. Unya ang ato sa di ay nga financial report sa month of June, mao ni ang atong summary. Beginning balance 1,375,611 pesos and 37 centavos. Total cash receipts for the month of June is 4,662,404 pesos and 84 centavos. Total cash disbursements for the month of June is 4,293,731 pesos and 43 centavos. Ending balance is 1,744,284 pesos and 78 centavos. Atong pakpakan atong kaugalingon sa atong generosity. Salamat kay ninyong tanan. Ang ako di ay pag-report ngadto sa Compostela karon ng August 5. Mugikan siguro diri mga 5 o'clock. Nya ang ato sang bagong pari moabot po dinhi sa August 5 between 3 to 4 p.m. in the afternoon. So ato sa siyang sugaton, nya igo sa siyang moabot, mugikan sa ko. So mo nay hello and goodbye. Nya dito sa Compostela, magmisa ko dito alas 6 sa gabi ini ka August 5 dito sa Compostela. So kamo sa taga Compostela, bantay-bantay mo diha kay mo anha nas Father Siano nagdag 70 million nga utang. Onya ini ka August 7 mao ang akong canonical installation dito sa Paris sa Compostela. Alas 6 sa gabi ang akong installation mass with Monsignor Rinrin Beltran, ang atong chancellor sa Archdiocese of Cebu. Mo install nako dito. So kung makalugar pud mo, pwede sad mo tambong dito. Pagdala mo og pagkaon. By the way, sa August 5, pagdala mo og inyong kaugalingong snacks, kay wa tay gi-offer nga snacks dito. Ambot og ang taga Compostela mag-andam ba, pero di lang sa tamo expect ana. Pagluklok lang mong mga kindi aron ighumas misa, manguli mong malinawon. Ana no, way mga pasmo ba? Ana sa daghan dito tindahan ay Jollibee at Bang, ana no, daghan kay tindahan dito. Nasa mga kapihanan ug uban pa. Kamo na lay pag-igo ninyo. Onya kanang atong yuta diha sa cooperative kanang kilid, once dili na ko dinhi parish priest, automatic private area na diha. Karon ako pa may parish priest dinhi, so nag-ana ra ni sila. Karon ma-private area na ang ato sang parking areas kanina lang dinhi sa atong lugar sa parokya. Unya kanang daan diha sa parokya na kaning kilid, pero luyo anang koral. Sa cooperative na nyag mo parking dito, doon na natay bayranan para sa maintenance sa cooperative.
sa iyang area. Ha? Ay na mo pag kuan dito. Kay lain na dihang lugar. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Ausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.